Oh, ikaw pa niyo. Video ko kalaga di ba? Wala ba ko trabaho? Mapar ba kayo itong videos? Ay, buka gitu. Kenapa gua lagi? Ayo lagi motor. Sama motor taruh. Ay, panguyaw dra bay. Kitang guba pa niya itong motor. Patay trabaho. Ay, ke belakang dah bay. Motor itu si Miron. Minta sa belakang gons. Isug gak ka? Isug ba ko? Ay, isug ko bay. Isug ko bay. Ya ikaw bay, isug ka bay. Bakit kung gatur lagi isug ko? Minta ko kawan. Nantawa lagi ng dalan rin, oh. Ang mayor diri ka balog yung ayaw dalan na. Pero ako'y mamayor diri. Huwag yun sila makita dalan nga daw. Puro gusto nito. Sus, maayo kay na agi. Tao ridok mo ko. May untulod na, Brad. Kauban sa hapon. Oh, nasi mayor oh. Uy, may buntag po. Miyor, kaman sa udto. Nalagi ko diri kay nangita og guns ba? Kay kalo naman kay ko mudaog ko karong leksyon na. Ano isa ko sa? Sige. Sugot mig, paulanan mig bala. Basta di lang kamay ko. Kana may saktong guns. Mulaban jud amo. Nya, musugot ra mo sa kong sweldo nga taga bulan 20,000. Sugot. Kana pedagon na 20,000. Sige. Tagaan ta mo kas advance. Kay karon lawa, sugod na mo. Ah, sakto gini kong dala oh. Kurinta yun. Ah, ayun. Mga 20. Mga 20. Bentar lagi ni Miyor. Sa sunod na lang, Mil. Pagbadaw ko. Paitigil. Ganda sa akong goods. Sige, magsugod ta. Masubay ta dito sa mga dalan ron. Kung sa mga purma dito. Tara. Bantay-bantay biya pa yan. Kasi may mga bus ba? Sayang kira buhi na to. Bayar na to niya. Bayar na kita ta. Yang mail. Ang no? Mil dai. Oh, unsa mo da pulo lahi mamo? Huwag na mo gistoryan dia. Diri ang isa ako sa unahan. Eh, masig na mambos na ko sa nanda. Sige, ako una. Ingon ba bayar na mga ambot. Sige bay. Unsa mo da duha? Wala Miroy. Mentawa lagi ning dalan ri oh. Wa jud ni dio. Matunok man pud ang atuang mga motor ni. Sagbut kay sa tanan. Pagkasagbuta yun ning dalan na yun. Hop, punong sa. Saman Miroy. Lapok. Aswat. So karon kay umanam na tong survey ning dalan ha. Dito na tabi kas dalan. Wah. Tapuka din dalan rin. Ako mamiro kay. Ay, ako sipay. Oh, patay biyaan din ko sa mga isog. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kanto rin dong. 1, 2, 3, start. Okay, nangita ko guns. Bilang mama kita nalagi ko diri kay nangita ko guns ba? Wala na lang ko. Sugot bay. Wala namin. 1, 2, 3, start. Ayo kita buat sugar punya. Mau bayar di betul tak? Oh, punong sa. Bilang mama mantu kita siap bilang mama mantu siap kasih tuh mau minta restu kalau kau marah aku bujuk mau kau marah kita bujuk dan hubungan balas I love you tuh bilang mama siap siap kasih bilang mama Balik ta ka age. siap Balik ta ka sayo age. mau minta